Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Kana kung musugot si Inko Ibyong. Mananghid lang ko ni Inko Ibyong Padamiana. Ako sing sultihan bahin sa ako nakita. Patuon ako muna. Pasig maamong ka. Kompleto ng tanan doon na lang sa pagpangayo pa sa ilo ni Eme. Saya niya sa daan. Mga tunabatain ko. Antak na alas 11 kabuntagon. Untop alas 12 sa udo na kita sa dapit. Dahil nagasa si Eme. Eme, nagainom-dom ka ba din kang dapitan na dasmagi? Si Mona ang nakatultuling ko. Ha? Kinsang muna. Ha? Akong anak, Inko Ibyong. Usa? Dali. Magpalayo tagdutas mga tao. Kanang way magkabati. Dali. Dili pa ta mga to sa dapit. Diin ko na dasmagi sa diliingon na to, papaiking. Nagsulti pa man sila si Inko Ibyong o si Baydamyan. Pamamatay na ko, ini. Dili pa anak. Nasa Inko, Ibyong ang matabag mo. Naluyan ako, paiking. Ang nagdawag tangan namang kukusog. Ngul-ngul pagyapon ng bunog sa kong bukton. Magpaabot ang taebe. Nga mahuman og istorya sila si Baydamyan o si Inko Ibyong. Mian. Ah, Kanas muna. Siya bang inyong anak ni Ingracia? Saan? siya ang bugtong na mong anak ni Ingrasya, Inko Ibyong. May tarday po diya ang inyong anak ni Ingracia. Ambot lang ka ha, Inko. Nakakita man ka si Muna sa mituyo ug dasmag ni Eme. Nga sa ato pa, doon na siya third eye ug open kini. Kung mao ka na, sama siya sa imong asawa, Damian. Tingali, Inko Ibyong. Kay batod pa ni Muna nga nakakita mo kuno siya sa lalaki nga mituyo og dasmag kang Imi. Pero si Imi, wa makakita. Kung mao ka na, magsukot ko nga muuban siya. Pero dili ko musugot nga muuban si Muna, Inko. Kay, Di ko gusto maamong ang akong anak. pero magkatabang man siya sa among pagabuhaton nga mangayog pasaylo si Eme. Damiano, sa kabawa ka ba maluos kahimtang sa anak sa imong suod nga amigo nga si Iking? Luoy na kaayo si Eme. Kunya ang pag-uban ni Muna, aron maoy mo tultol, asan dapita ka ni Netabo, dako sa kikatabang ni Eme, aron mamaayo kini. Ayaw na nagidad si Muna, Inko. Usa, Baydamyan. Dili ka musugot nga muban si Muna sa dapit nga. Di na tamadyagan pag-istorya sa Bayiking. Dili na, nagkadesisyon ako bahay. Maong pasaylo ako. Sige na, Baydamyan. Sugot talag. Maluoy ka sa kong anak ka si Ebe. Bahalag dunay maguba nga panag-amigo Bayiking. Basta dili ko musugot nga dadon si Muna rito. Sabtasad ko Bayiking. Lisod kontrahon ang dili sa manato. Ginaong maluluyon! Iking! Tabangi ko galing! Nga lumag ka! Kung muadto na mo sa dapit, panglakaw na kamo. Bayiking. Usa gali may tabo sa kong anak nga si Ebe, Baydamyan. Usa ka sa mabasol diri. Usa, Bayiking.
Papa Damian, ngano mo mauli man ta sa ato? Bitaw pa Damian. Gusto mang mauban ni ate muna sa dapit nga nadasmagan si ate Amy pa. Ay na mo pagsigig tabi. Basta kay mamauli ta sa ato, mamauli ta. Pa, luoy kayo si Emmy pa, uy. Amiga ko na ko siya. Gusto kong makatabang niya pa. Mas makaluluoy ka muna. Kung mo apil-apil kas na hitabo sa imong amiga. Nga naman pa? Mangutan kag gano. Dili ko gusto nga ang nahitabo sa inyong inahan nga si Ingracia. Mahitabo usab diha nimo muna. Unsa pa? Ano ko? Iking! Nagkakita ka ba sa kong nakita? Doon ay gagmay o kinigawas kikan sa nalata nga bulong sa bukto ni Amy. Galuoy ko. Galuoy ni Amy. Ginoo ko. Ganong naingon man ni Amy ko. Nabunong rin mautang na sa bukto ni Amy. Pero nalata kini. O karon naalay ng gawas nga gagmay good. Kiusap mo niya ako alam sa dili makitahin ko. Ganong naingon pa rin si Amy. Ganong ba rin ko? Gamay na lang ang oras. Mag-alas 12 na sa kautuhon. Nga, tinaga mo. Mga tutas dapit sa natabuan. Di, iking. Igusangin mong anak. Kaya nagkaanam na sa kaluya. Sige na, King. Ayun madali. Nak, dali. Ang sahod ka. Pugusog ka. Eh, mga kita sa dapit. Aron magapangayo ka ng pasaylo sa dili ang urato. King, si Amy. Iko, kung sa'yo nito mo niya, ngalo ba na? Nalipay ka ba sa imong gibuhat sa linalang, Amit? Nalingaw. Bati ka ng imong gibuhat, Amit. Oh, gibatian ka, Adonis, pero ako ginindutan man. Nahibawan ako. Nganong imong giingon ni Ana ang linalang. Oh? Unsay? Kutob sa mga linalang nga imong magustuhan, imong paantuson. Ug mao ka na imong gibuhat karon. Anong di man ka magpakita niya? Ug musulti ka sa tinuod imong gibati sa linalang. Tuon kay, dili ko gustong magkatagkamtam ko sa kanismaya, Adonis. Pila na kalina lang ang akong naibgan, pero silang tanan, wa makagusto na ako. Mao bang gipatayin na lang nimo sila? Pinaagi sa pagpaantos? Mao ba, Amit? Nausab ang kulor sa panit ni Amy. Kulor violet ang panit sa kong anak ko. Oh, kamaldito gyud sila nakadasmag sa imong anak, Iking. Hindi binuangan ang imong anak. Kung kinsa ka man, hulungan na ang imong pagpasakit sa kong anak. Hulungan na ginay. Dali na, Iking. Dadro na nato sa dapit si Amy. Kay kuyaw, ug dili na siya makamata. Tara, ko ibyo. Ibi, anak, ayaw biyayos papa, ha? Ayaw, anak. Pagpakigbiso, anak. Kana, maokre akong gustong masakitan silang tanan. Nagpaingon sila sa dapit din akong gituyo og dasmag ang linalang. Mo kanay akong gusto. Magpakiluoy mo na ako. Aron sa ingon, inyo na lang ihad kanako ang linalang. Aron ako siyang maangkon. Dong Jeff, hain si Papa Damian, Dong. Nilakaw naman to, ate. Asa man kuno si paingon? Mag-home service na sa siya o ayo sa gripo. Doon naman nga ni Grina. Maugurutong niyang gadto. Maayo hinuon kun mauna. Dini ka lang, Dong, ha? Oh, asamang ka ate mo na. Ubalan ko sila si Inko Ibyong sa dapit di inadas magi si Emmy. Gamay na lang ang oras ang nahibilin nga mag-utuntutok na. Gikulbaan kong maayo ba sigon si mahitabo ni Emmy.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!